Kinsa ninyo dinhi ang moingon, Father, ang among pamilya, balaan nga pamilya, Holy Family. Tasang kamot. Sige ra de mong simba. Why holy? Sige, biyatag kanta inig misa. Holy. Ana. Huwag gid mahuli inyong pamilya. Ang kalibutan karon mga igsoon, sigig pangandoy o kanagyong gitawag og malambuon, successful and stable families. Mao ginay naa sa panghuna-huna. Hapit tanan nato naa gid ana 100% gusto gyung mulambo nya stable nya successful ang pamilya nya. Mao sanay pangandoy sa Ginoo. Pag-anhin niya sa kalibutan, nisod siyag pamilya, ang iyasang pangandoy, kinahanglan gyud nga malambuon, nya stable o successful. Pero ang sukdanan, lahi-lahi. Ang sukdanan sa kalibutan, aning pagka-stable o successful family, una, daghag kwarta. Daghan yung kwarta. Ilingay mong tupad. Yung nadaghan kag kwarta. Nya mo ingon kay siya, na utang noon na daghan. Ing na dayon, di ka successful. Failure ka. Di ka stable. Ano? Ikaduha, nga successful o stable o malambuon, kinahanglan gyud na ay mga degrees. Naagyo'y degrees. Kinahanglan mo graduate yun o kurso, at least bachelor. Nga kung mahimo, na ay masteral. O kung pwede yun, na ay doctoral degrees. Gilain na sang lingi sa imong tupad. Naunsay imong degree. Yung na 30 degrees Celsius. Or 50 degrees Celsius. Unsay degree niyo? Nya mauwaw dayon ta kun wa tay degrees, wa kahuman. Bisan gani karon ting reunion maron sa mga batches. Ay sus mauwaw oy. Ang proud kayo kadtog yung mga successful doctor in. Nya ang ikatulo nga standards kalibutan, murag mahog na lang sa nigpakapin, na ay kalinaw o maampuon. Pakapin na lang na. Kadto gigaunang duha. No? Pero sa Ginoo, lahi ang iyang standard. Kung atong tanaw ng kinabuhi ni Maria, ni Jose, o ni Jesus, o sa atong mga santos, ang ilang mga pamilya, lahi. Ang priority, kinahanglan naa ang kabalaan o kalinaw o kahiusa. Mao nay number 1. Balaan, malinawon, niya nagkahiusa. Naani sa inyong pamilya ron? Balaan mo, malinawon, way magsigig yaw-yaw sa inyong pamilya. Way magsigig tagaw-taw, magsigig kusmod ang naong, sigig pamundak ana mga butang. Basin. Nya hiusa, magdungan mog kaon, magdungan mog ampo, o tagsa-tagsa mog lamisa, tagsa-tagsa mo og kananan. So mo ni naguna. Ikaduha, kahimutan sa katilingban. Kanabang malipay ang katilingban tungod sa inyong pamilya. Kinsa ninyo dinhi nga nakalipay gyud sa inyong mga silingan? Inyong pamilya ba nakalipay sa silingan? Ta sa kamot. Awa gyapon. Kinsa dinhi mga ginikanan
nga ang inyong mga anak nakalipay sa inyong silingan. Taas ang kamot. Wag yun. Unya, ang ikatulo, pakapin rasad ni na ay financial stability. Pakapin rasad na. Dili na siya mao'y priority. Muna, ang pamilya ni Jose, ni Jesus o ni Maria, dili dato. Wa sila'y financial stability. Gani, usahay, magmilagro pa si Jesus. Katong dako na siya, magmilagro siya. Una makakaon. Wagi kwarta. Og proof ni ana, wag yun ka eskwela si Jesus og formal schooling. Bisag grade 1. Gitawag siya uneducated na pagkatao, unlettered pagani. Wa man ka eskwela grade 1. Ana. Wa siya ng degree-degree. Hastang iyang mga unang mga apostoles, kasagaran, way mga grado, mga pobre sad kaayo. Unsa may naa nila? Ang ilag yung kasuod sa Ginoo, ang kabalaan, naasa nila ang kamalinaon o kasing-kasing. Kani magong taong malinaon o kasing-kasing, kanang dili bitaw maratol, di maratol ba? Nya di mahadlok. Lingya imong tupad ing na di ka mahadlok og masakit og cancer ina ka na okay ra nimo stage 4 ratol dayon. Muna sa atong unang pagbasa gisgutan dinhi nga naagyud ang pagtahuray, ang ginikanan mutahod sa mga anak, ang mga anak mutahod sa ginikanan. Nya mao kununay makabayad sa atong mga sala. Naman kita daghang sala, mapapas kuno atong sala basta mga anak magsigig tahod sa ginikanan. Nya ang ginikanan sad magsigig sag tahod sa mga anak. Mao sa nagisgutan sa atong ikaduhang pagbasa. Mga ginikanan ayaw palaguta ang inyong mga anak. Nya mga anak sad tahura ang inyong mga ginikanan. Nya ang asawa mutahod sa bana, musunod sa bana, ang bana sad mutahod sa asawa, muhigugma sa asawa. Pagkanindota, wa na magkinhanglag kwarta. Mo nang makaingon ta bahalag saging, basta labing, bahalag, ansa pa nang usa? Bahalag ginamos, basta ang gugma timos. Bahalag kamunggay, basta ang relasyon husay. Di ba? Mag-unsa man kuno ng humay, nya gasigig kinaurasay. Mag-unsa man ng adobo, magsigig lagubo. Di ba? O na. Og daghan mo kwarta, pero inyo mga naong bugat pa sa sinsiyo. Kanang sinsiyo ba? Katong pagmisa di galyo, ubay-ubay ang tag sinsiyo. Ang atong tig-alsa diri sinsiyo para mo deposit, nagngitag additional nga mukuyog, kay porti ko nung bugata. Ano masang sinsiyo ramang sa inyong gipanghatag? Papil pa lang unta to. Bisan lang gani og ang ato gani ditong treasurer, di na mga ginahanglan og tabang. Sinsiyo sa inyo, siging hogan ang sinsiyo. Bugat kayo, inyong mga naong. Ganarago mga papel mo ihog, di ba? Sayag kay naong ang tingkulikta. Labaw na yung pare. Dota. Una, unsa may unang buhaton karon. Kamong mga ginikanan, himuagid ang inyong anak nga suod sa Ginoo. Bahalag di na ka-eskwela, bahalag wa nay grado, bahalag wa mo'y kwarta, pakigsuod sa Ginoo. Kaya ang Ginoo dili mo require og kwarta para magkasuod ta niya. Gani moingon pa gani siya biyain ang kwarta aron magkasuod ta. Ana. Unsay sunod? Unsa may sunod himuon? Mag-alagaray mo ay mo pagsinuguay.
Alagad yun. So mga ginikanan, kaning tuig 2025, himuan ninyong tuig sa kalipay sa inyong mga anak. Ay gyud mo panugo. Ay gyud panugo. Testingin ninyo, di ba, tibok tuig, malinawon kay na inyong balay, wa gyud gubot. Kanus aman masaba ang panimalay niya, murag gubot paminahon, kung ang ginikanan magsige nagpanugo. Kaya ang sunod, ana, yaw-yaw man ang sunod. Ana. Ikatulo, kinahanglan kamong mga ginikanan, ayaw gid mo tubag-tubag sa inyong anak. Na gani isulti ang inyong anak, ayaw gyud tubag-tubag. Mao na gibuhat ni Maria, pagduol niyang Hesus, ingon siya dong, nganong imo maning gibuhat namo, wa ba ka masayod nga tulo ka adlaw gyud mi sa imong papa na balaka nga nangita kanimo. Unsay tubag ni Hesus? Nganong nangita man mo nako? Wa ba mo masayod nga anhi man gyud ko balay sa akong amahan? Nya matud pa sa tong ebanghelyo, wa mo tingog si Maria o si Jose kay wa sila kasabot nganong giinato sila tubag in public. Unya gitipigan ni Maria sa iyang kasing-kasing ang tanan. Nindota, no? Ang tinuod ang balaan nga ginikanan, di gyud magtubag-tubag sa anak. Suway na ninyo. Inigingon niyo yung anak ka, dong biyain ng pagngana ng imong cellphone o computer siya. Ay, pangatuog lang mo diha, kay magduwa pa ko dire. Hilom dahin ka, maingon dahin ka sa imong kasing-kasing. Okay, take care. Ano ba? Nindot no? Lingaw kay na imong anak. Day, pwede na ka manglaba. Ay, ikaw pang laba dito ma, kay kapoy kay ko eh. O pa ko ito. Ang sa may mabatod. Okay, rest well. Ika na sa imong laba. Laba ka dito. Ay, gyud tubag-tubag. Kay kung mo tubag ka sa imong anak, porting gubuta. Nasuway, na dong, pag nga na ng cellphone o ka ng computer, nyamingon, ay, unya naman, kay magduwa pa ko. Ikaw niya, mumata na sa kaugmag sa'yo. Dugay na ba kay kapukawon? Wala na ba kay iskoy lang tarong? Hapak ko nas naong ni murong cellphone ron. Wa nga ka diha. Pagkabadlungon ka ninyo, mauna lang gina inyong kinabuhi. Sukat pag una, sige kung antos ninyo mga buanga mo, gahik mo go, mga badlungon kayo mo, parting gubota. Niya mo, ingon sa imong bana, hilom na lang, otro sa kanana, naliwat ni mong buanga ka. Ingon ni bana, i-appeal man ko, ni mo, ay man din na maliwat, sige sa cellphone niya, buanga ka. Muna, takod na mo. Kastan yun ni mo, ay ka, iso, gini mo, mura na makagyawa, yawa bitaw, kamo may nakayawa na ko, kamo may nakayawa na ko. Perti gubuta. Kabantay mo, anak. Asway, pangalan, kananda ilas imong kaugalingon. Ina Lord, nganong di naman ni mo undang og duwa og cellphone og computer ako mga anak. Maingon sa dayon ang Ginoo, ikabitay gapalit ana. Ikaw may gapalit ang cellphone o kanang computer. Unsa may buhaton, Lord? Ugma, ibaligya na tanan, ang halin, ipalit og slot. Di pag-abot yung anak ika-eskulan, maasa na to cellphone, asa to computer. Ako nang gibaligya dong. Unya, mga ano man to, gipalit na kog slot ni Father Siano. Alam mga ano, manama, aron masuod tas Ginoo. Nya, mas stable na ang atong relasyon sa Ginoo. Sa mao day na ma, sa kay katong si computer, sige kuan, mayawaan man ta ato, bitaw ma, nabitay gabi nga yawa kay kagnaong. Karon, paraygo na kay na imong anak. Magsige na nagparayg, politiko cellphone. Nya imo sang tubag. Unya nalagwa na ibaligyang slot dong ha. Ato sang unahon ang slot kay seek first the kingdom of God. Nindot ano? Atog na, tuog na tamawa na may cellphone. Atog na yun. Ugma, sayo kay mata. Di ba? Malinaon. Muna ingos Kristo, sell everything you have and give it to the poor. Unaha gyud
ang Ginoo. Seek first the kingdom of God and His will, and everything will be given to you.